Ang ating... Wajay tatsa. Diyos ko. Tatsahin ko ninyo. Kabibo ba, labanin mo, oy. Palihog lang, labanin mo, oy. Palihog lang, labanin mo, oy. So hi mga day, mga kadayers! Welcome back to my channel mga day. Alright mga day, na ako diri sa pinakabag-o nga mall sa Cebu. Na ako diri sa Central Block sa IT Park, no? Ug kauban ako si Ben Salise mga day. Palihog lang ko sa iya ka mga day. Sa kuan, naman sa third floor, gikan ko ground floor. Isak. Say hi sa mga kadayers. Hi, what's up? Hi mo diha, no? Palihog lang dyan. Kuya Juan. Og napoy kay kauban mga di sisa mga day, no? Sisa. Okay siya mga di day. Maring gabi nga dira ha. Ulit sa mga day third eye, di ba? Dili oy asa ba? Mga day third eye pa. Wala man gipaw Rundolph. Gibilin ako sa balay. Mga day natay special kaayo nga guest karon, no? Fresh from Jensan gid siya mga day. Gwapa kay di siya, perfect gid kay siya mga day. No? Kada adlaw, kada oras, minuto, segundo, inani na lang juday ka perfect. Uya pud sa uban. Perfect ako na ito. Oo, mauwaw jud ang panit sa lechon nga porless. O ang panit sa basko. Maula ang panit sa basko. Actually, no? Sayahan, no? Palihog lang dyan ka, Rundolph, mga day! Palihog! Papasok ka sa inyo. Mga kadayos. Ay, mga day, kaswerte ba nga nakita sa kura? Pagpiyon. Swerte ka kung mga subscribers din ano mga kadayers. No? Palihog lang dyan. So karon mga day, nag-uban mi dire kay kami ni Rundolph. Among awato ng challenge si Lloyd Cadena, ni Zainab Karaki. Katong helmet, wearing helmet challenge sa mall. No sa karon wala man kay mi kwarta. So mag-window shopping inyong mga ande. Window shopping. Kami ang helmet para ni ka Rundolph. Uy, kagool. Para kini ka Rundolph. Uy, kagool. So, like, suot ko na dyan siya. Dunga ta magsuot. Palihog sa akong helmet. Ako mahiwagang helmet. Actually, angkas ni sila. Ay, hadlock. Following. Dili Alright. hadlokon. So, mo na ni siya. Nag-goal man dyan ko sa safety sa among collab ni Rundolph. So, dapat nag-helmet kami sa mall. Munang nagdala sa Simon ng mga bouncer. In kasong magkinasuhay. Fairness sa mga day, pray for Mindanao. Ay, yes. Naglinog dito. Mo na nag-helmet may directions. Handam na ka mo. Laban na ta sa challenge. 1, 2, 3. Lock the door. Mag-ana ba? Tabunan ko ba? Kuya Juan. Kung na siya safe ang mga pag-malling diri pag-insulto sa mga produkto karon gabi. Mga day, before we start this challenge mga day, paki-subscribe sa channel mga day, no? Road to 120,000 subscribers na, palihog lang dyan. Pinaskuhan na ninyo na ako ng mga day. Laban lang dyan ta, alright? So, what's up mga di-up-up? Di-up-up mo! Sige, magsugod na ta. Magsugod na ta. Let's talk. Laban ako din nga mall, first time na ako. So grabe kayo ka. Suko ang aircon. Suko siya ang aircon. Musta naman ka diha Rundolph? Wala ka na uwaw. Perfect ra kayo. Ay, perfect ba? Kira? Wala ra kay maragdagan naman po ta. Kaya ako rin tawa na maalan yung buwang. Alright mga day, musunod mi sa Salon de Rose karon. Mga beauty getaway na natadala. Among ipa-shampoo among helmet. Magpaunsa man may diri sa Salon de Rose day. Magpa-blower. Magpariban. Pariban. Sige, musud ta. Lihan nato. Hi te. Ate. Pila magpariban og helmet? Magpariban daw sila, ma'am. Depende mi sa line sa buhok. Ipa-shampoo sad namo iyang Pero dapat buhok. Shampoo na akong helmet eh. Ang paki-shampoo na akong helmet na ko lang. Kira? Kira ka malayo. Ubay kong sakto. Pugasi lang ginaw helmet kung sakto. Mo lang gid na. Sige, rin na ta siya shampoo. Oh, sige. Sige na, hugasi na mong helmet eh. Ano? Bisik-bisik na lang Oh, sige, po. sige ka lang, te. Accepted na challenge. Following ka na sa salon. Di ba sabi kong ganahan nga mahugaw mong helmet?
So, muhapit na lang may dire. Might as well. Oh, Kaswerte ba ni Salon de Rose dire? dapat gilimbasin yung mga naong kay pa. Ay, tama. Perfect ba? Dapat mas... Kinakati ako na rin mo shampoo. So kami na lang dito ng gapitan, no? Ano yung shampoo ng gapitan? Karong alam. Dapat matangtang akong kaspa, ha? Kami still. Ma'am, ano ka, ma'am? Kumana te? Kumana? Uman na. Sige. Kakitolya lang sa humil. Kasi ko sa yung tubig. Hindi na ko kayo mag-seryoso. Star oil. Kina? Hello. Okay, pagka-perfect. Ito na. Salamat. Kinahinlo na gina mo. Una siya mga day before may magmuling, hapit kitag salon para mawashingan. Kag ipabody niya. Pwede magpa-helmets pa. Sa may color na to, magpa-change color mo sa helmet, ma'am. Magpahilot ko na yung ulo. Harder, ma'am. Ang hubon, Sige, mabuslot. magpa-blog. Bago na nung ibutang magmansanilya. Ayo. Di ka magpanat oil, ma'am. Helmet oil. Ganan ko kay buang. Ha? Hindot siya. Oh, nilindot na siya. Naman siya body, volume. Hindot na yun kayo. Kaya sa mga day na volume na helmet. Ako sunod ah. Nanagin siya yung volume. Kani mo hani. Only in Salon de Rose. Only in Salon de Rose. Volume 30. Hello, uwing. Ma'am, dapat mo siya yung pakuhan ko, pa-cleaningan ni imo. Slogan sa bukan niya, eh. Kasi comment ni mo sa among mga helmet. Day, nanilagit siya, day. Mura gid siya ka ng... Hapira day, soft kayo. Hapira. Hello. Maigo ko muhawid, day, kay very soft. Ikaw na Mura yung ka ng... Volume siya. Ako lagi dili pa. Gi-perm ang gud ang imuha, day. Ang gigamit pang perm ka na, pang eyelash nga perm. Itipos na diyan. Oo. Salamat kay sa Salon de Rose, ha? Hello, uwing. Salamat kay Swerte kay sila, no? Diba? Swerte nila. Swerte kay kayo ang helmet. Fuck. Alright mga kadayos, sa mga ipang-up-up din ang dapita, excited na kayo ipakita ilang final looks, ilang total helmet makeover. There's a soul on the roads. Ladies and gentlemen, ang perfect na tao, Rundolph! Salamat sa Salon de Rose. Salamat si kayo. Alright mga dynamic karon ni Rundolph, nila Ben, nila Sam din sa CR. No? Si Sam nalibang. Chismis na nalibang diha. Shout out na. Shout out, please subscribe. Ano na? Lips daw, babe. Nakatama is. Pwede basta makalips sa lips. Ate. What do you tatsa? Diyos ko. Tatsahin ko ninyo. Alright mga day, nakita na gina ko akong dream speaker, no? Kay shout out sa nikawat sa akong speaker nga Bose Mini Soundlink 2 silent hopping na mo, no? Taglalipay ka o tagbunggar kay gaba ni no? Palihog lang. So mo ni siya ang ako ang pangarap. No, palihog. Mo gini akong pangarap nga speaker day. Ang sounding revolve siya. Shoutout sa nagkawat bonggar ang gaba ni mo, no? Hay mga day, gidlalim no, pila ko murag isa na ako kabuwan way speaker sa balay nga naluoy na ko sa akong TV. Kaya naka 100 yung volume per me. Una karon na natay bagong baby, no? Aliyog lang jud. Shoutout sa speaker ang gikawat dito nga graduation gift ra bagito sa akong papa, no?
Palihog lang dito. Uy, so mga day no ni Segway, di mo dito sa Apple Store unboxing. Diba? Sa kung bagong Unboxing speaker. Kung guba ni mga day, mag-rally ko las gawas. Ako ra isa. Ibagsak ang iStore. Pakyo ninyong tanan. Kala baho kung duga. Dapat nga nagkakakuan. Kaamaw. Mga day, connecting na ko mga day. Ipatukar na akong bagong kanta rin. Ano na lang mga day. More mo sa Okay, bye. Yo! Alright, malihog lang! Igutong yung mga day. Namikulog sa mga inasal, igutong eh. Sige, pag-record ang tingog ni mo. Mga day mong buhaton, kaya mong ipasikat niya mong speaker dire. So, mo niya mong gamiton pag-order og rice, no? Palihog lang dyan niya. Gamiton na mo ang tingog ni Rundolph. Malihog, kaya para iyan ikang tingog. So, record na. Rice, please. Nakalong up na ba? So, mga day, sugdan na nato mga day morning speaker. Paki-view sa speaker. Speaker, sugdan na nato. Laban na. Ako sa Sige, 1, 2, 3. Rice, please. Nakalong up na ba? Rice, please. Nakalong up na ba? Alright mga day, no, nahuman na dyan ang helmet challenge dito sa Central Block mga day. Baliw lang kasi experience mo. Musta ang experience rin doon? Naswerte yan ang mga tao kaya nakita sa kuwan. Nang palang tuhawa, apil ang ulo. Swerte kayo Central Block dahil. Swerte dyan kayo sa Central Block, in fairness. Ako, ani nga challenge, medyo na uwaw ko. Sige, dyan na ang mga tao sa amo. Palihog lang dyan, no? So, muna siya mga day, before we end this video, mga day, gusto ko pasalamat ni Rundolph, ni Sam, ni Ben. Subscribe sa ilang mga channel. Yes. Channel mo dahil. Oh, Ben Saliced. Mo channel mo. Randolph vibe. Ako dahil kay soon to open. Designer pwede siya. Sam Lim Official on Facebook, Twitter, and Instagram. Fashion designer. Yes, mga day, o paki-subscribe sa akong channel mga day, kung nalingaw mo nga video, o ako ibalik mga day nga ang Kabibo ba, Meunnie merch, Black Baseball Cap, nagap mo sa Shopee mga day, no? Palihog lang dyan. Kung nangita mo pinaskuhan sa inyo ang mga anti, mga kalulahan, diha, no? Palihog lang Paslak na dyan. diha. Pansak yung bilat. So, salamat kayo mga day.